lagi tayo mga magkatangkong ramong pagkaon. Aka ng gulay na ba? Ano kaluoy? Way paris-paris. Kay. Way bugas, way kapalit. Wala no, kuya, kaluoy ay hud no. Way saging makuha sa bukid, way ka ng mga lagot mo. Kaon tagpako, puro pakura. Way kanon, way lagot mo. Wala. Survive ramon po. Yun nga. Nagyapay purpose ng kinabuhi. Hello guys. Good morning. Karon day guys, pakuha ng buboy ring kuan. Bunga sa among kanang sayanda ning sani? Sikwa kay daggo na. Diya daghan pugo di ko kumukuha wala na. Ka. Gi. Naman, kuha lang yan ah. Iwas oh. Bira ha? Tapos isa dito kayo, tulo itong isa day. Katunglingin. Tapos isa layo. Kabutaran na. Aman. Buka ka sila na. Kalikod. Nala ah. Nalaboy ah. Diya ni mo ka ano. Kaan sila ni. Kana oh, kaya. Kana. Budak ko pa man na. Ka kay guwang na na. Ay. Mubo. Sige, sakta na. Dami yung good niya. Thank you. Diya guys, nakuhanday ko kanang nanang mo lagi ko dito sa kilid. Nakoy dagang seedlings guys. Nga kanang siling kago ko. Ug kanang naay katong peanut fruit pod. Na pang itanon ng adlaw kay kanang naay karon pa ko nakabakantig oras jud. Diya tanawan ninyo agahang ko ano. Arang gazon ko mga. A few moments later. Nakaluto na sang te. Ano ulo na gani? Ha? Oo na. Basta man kaon. Wa. Hala, giluto ra. Pag sa bana. Kabu yung ipakaon sa tagbana. Sige lang, isa ra na kay Ano da. anak man di man bali. Plus ra sa dala. Unya yung kaagi yang nabuta kapag ka Di ay kuan ka nang. Naminyo na to. Naminyo to akong mabuwang. Tapos naminyo sa mabuwang ko. Wala na ba di ma-okay? Sabuk ka di siya. nabuta ka ano bigat. Ya, mo to. Di, asa tinuod lang yun, good ma'am. Katong pagkabalay na ko is, akong mama ato kay, mura magugos mama ko, taong na nagpaglaong po na. Makita pa, di na, anak. Bra, siyempre, ang imong inahan. Bra. Kasagaran mo sa mga blind pod, ma'am. Okay. Kuan. Kasagaran sa mga blind pod. Ikulong sa mga ilang mga ginikanan ba? Kana mang dili bitaw paggawas-gawasan siguro ikauwaw nila. Ang mga inana, kauwaw nila. Ang uban mga blind, mga blind bitaw karon kay wala bitaw mga tao. Di ba ka kay kanang uwawon o kanang inana. Ako sa una, uwawon po ko, hilumon. Nya, gani ko maka-extract tao. Sa karon dili man gani ko maka-extract tao, di ko ano na istorya. Sure ka bikay? Oo. Mangaway lagi ka nako. Diyan mo to. Ito siya, pagkamatay sa mga 13 years old ko namatay ako mama. Siya. Ito, kami po, mga maguwang po, kabugbog namin. Mga maguwang, mga minyo. Siyempre, ako may naibilin, ang dako-dako. Kuan ako, 13, mag-14 ko ito. Ako may naibilin ito. Diyan. Kung ang papa po, may naging papa po na responsable. Sige ko. Sige lang tagay, kamatay ko na sa akong mama. Sige siya tagay. Siya. Pangayuan ang mga kwarta. Ingan gumis ang mga silingan nga badlungan sa inyong papa. Di man yung mga badlong, gaya kay gulo. Papa ka nga kuha gaya kay gulo. Diyan. Puto. Lalo, lisod kami mo ay.
Subida may saka may bukid. Kanang bukid ay masakaan kay. Ikan sa lungsod, awikan sa lungsod lagi ikan sa lungsod. Alas 6 ka mo saka sa bukid, buntag. Abot ka dito alas 11 na sa hapon. Ano ka Ang hapon dili hapon kanang alas 11 na sa auto. Oo. Syempre, manguha pa kag mga lagot mo kay parang imong batong sa abos. Oo, mana mo imong buhat dito manguhag mga lagot mo sa ang bukid. Nabutang ka? Makuban ko sa akong manghod nga kuan, laki. Kami duha may muta. Kami magtinabangay. Oo, magtinabangay mi. Wait, napa ko yung manghod ato mga 6 years old, 7, ana. Oo, nagkalisod kayo. Nag-aagi na ko ng kanang muna-muna kalisod eh. 1D18 kung mahimo. Oo. Nya, mo to. Papa na ako, pangayon na mo kwarta, may nga na siya. Ay pa, ayun na, yung kwarta pa. Wala tagbugas, may nga na papa. Panginabuhay mo ganyan, kaya dagko na mo. Ay, nagkurang 3 si Unong. Oo, may nga na yung mga... Ayaw ko badlo nga, kaya ako yung kwarta akong giinom, dili ninyo. Na nakapait ang amang kinabuhi, pero... Mara, sige ako hilak at nga time. Wako ga. Kung wako ga expect, inani di akong pamilya, ni anak. Nga namang inani man dyan, sa may hinungdan, nga naman, sa may sana ko, Unta, siya naman nung tayo ginikanan na hibilin. Papa, gani dapat imong unahon imong ha pamilya, dili kay imong tagay, imong ambisyon, what if? Lah, na. Sige, bignan sa mo. Kami na Jake, anon sa mo ang mga parente at tumingon na panay yung papa, mamatay na sa tagay, yan na. Tapos kinuoy mo na po, paita ba ni kinabuya eh? Ano, inani man dyan po? Mura to, padayon may kuan may mga pilang ako mga manghod, trabaho bisag mga bata pa kayo ma'am? 11 of 12, anak. Trabaho sila, tapas sila tubo. Magtapas ang tubo. Mga bata pa kayo ha, ma'am. Mamasaan na silang mga bugat. Kami kayo mga broken family lagi po. Tinig ko kwarta, palit sila bugas niya. Di makapalit ang bugas. Mga manghod, kakaton na kong bisyo-bisyo ka ng mga sirilyo. Ako gani sa una po, sa blind ko, pero kanang tungod siguro to sa kanang uwang pagmalas ginikanan ba? Ano saan ka? Manigarilyo po ni. Na, ako, apel ko. Sus, dito, mga almost 2 years siguro to, nanigarilyo ko. Inana ko sa una. Bugay-bugay ba? Kuha na ako, pagka 16, kaya 13, paingon 16. Pilang tuig, kurganto sa to. Mananggian mi sa una, ma'am. Nanggihan ang mais? Oo, kanang mga mais, mananggian mi. Aron lang nga maka-survive ba? Kaya wag eh. Iyak ko pa ka namin yun ang photo sa nakag-live-in, babae. Bata pa kayo. Mga 25 anyos siguro to. Live-in siya. Niya, at kami, mas madaan lagi mo niya. Oo. Nalabuhay, kung may amo karang kaugalingon. Tapos, ako mga manghod. Tapos, uktubo niya ako. Kuyog-kuyog ko sa kong barkada nga. Parihira pa na ako edad. Mananggian sila, muuban ko kaya para makakuha og bugas. Mananggi pa, patakag labay sa mais. Inana. Uban ko. Kadung ko istorya nga. Ang mga tanang istorya sa mga silingan. Lain kay istorya. Baliwala ron ako, maghilak ra ko, inimutago ra ko, maghilak ko. Sagdai lang. Abot ra ang panahon nga medyo angat-angat ko. Minsan yung paglubuhol. Kuan. Di pag 16 ako, 16 years old na ko, ni uban ni anak ko sa Cagayan de Oro kay diya man po ko sukad edad ko 9, 10, 11, 12 diya mo ko sa Cagayan de Oro. Kuan nga sa akong lula, igsoon sa akong lula dyan nga pure kay ako ang lula nga pure namatay na igsoon man to niya. Di ako nagpuyo. Pag ibaw niya nga wala akong mama, kuha na po ko niya.
dala po ko na sa Cagayan de Oro. Ano to? Di kami nag-ilan nilang ate, kuya. Ah, sa Cagayan. Na-training na pa rin ko. Kaya, gawas na training ko. Yes, na-training ko sa ilang. Evaluate ko. Anya, Pet siya o cockroach. anya, bikay, isa tayo ka, ano, layas nga. Dako, ay kanang sagbot nga layas. Ang say tawagan naman, ganun. Ihas! Gulay siya nga. Umot, di ka kasabot. Gulay ba na o dili? Tapi Ihas lagi. mura gani siya og kanang mura siya og makahiya bitaw nga sagbot, murag makahiya nga sagbot. Unja, wakaan din na. Dili na makahiya ha. Tawag sa mga na kay kuan, kulitis. Ambot na sa salaing term na. Nasa sapa na siya munubo. Lahi butong pako. Unya anong, makaano ka ha? Makaon gud siguro to. O makaon kay mo ko nahilo. Kuan ra sagol lang sa gulay. Tapos tangkong. Lagi. Kanang gulay ra ba? Nakaluoy. Way pares-pares. Kay. Way bugas, way kapalit. Wala no, kuya, kaluoy ako, no? Way saging makuha sa bukid, way ka ng mga lagot mo, aw. Kaon kag pako, puro pakura. Way kanon, way lagot mo. Wala. Naka-survive naman po. Nan. May ginaingon nga. Nagyapay purpose ng kinabuhi. Ito. Bitaw. Yakar na okay na yung kinabuhi ron. Ma? Na okay na kakaron. Okay naman po. Sa dahil lang. Naingon nga. Huwag ko gaantos ato aw. Di kong santos. Bitaw eh. Apa, paano mo asa na? Okay, ba? Mamsi mo yung siya pangita na ako. Nga. Kaya kuno ko. Ako na may nalahi na mong kuan ba ako? Blind ba ako? Tapos nalahi ko sa ilang kuan. Pero okay ako. Tibok bol, wakay karente ari, wakay kuan. Sagutan lang ka, okay ra. Nare-grasya. Butan nga po ko gamay po. Gamay ra? Gamay. Gamay. Dako na po na panag sunod to, gamay-gamay ka ron. Sunod to, dako-dako gamay. Hantod mo dako no, sa next month. Next year. Next year. Basin. Pero, basin mabuutan ako. Na. Hapit na mo balik ang Ginoo niya di magbinutan. Gira din gira dito. Butan ka na siya. Tagdai lang. Buutan ang pupugamay. Pero, sa takang ingon ha. Halimot na inong ko. Naingon ma'am nga. Bakit ang balik ang Ginoo? Daira. Si Sagdira. Sagdaira, balik na siya. Balik naman ang Ginoo. Buing. Uy, ayun ba si Jesus Christ? Kasi ito na mabasa ganyan ha. Kalimot mo na ako. Kasi yung ingon siya. Ito ingon niya. Nakalimot mo na ako. Mau na ni ron. Hindi na nakalimot lagi ko. Sa takong ingon. Agoy. Ayun siya nga. Mabalik ko na ang anak sa tao. Sa kanang. Panahon wa ka nag-expect niya. No, dito mo akong buot pasabot. Taon sa di ay. Ka. Yun lang po kunin mo eh. Yung ka mo ba sa panahon wa ka nag-expect niya. Dili na mo. Saman. Kalimot na. Nga. Naman sa akong cellphone, lista mo tanong ko nakalimot na. Basta. Uy, dagan ka nagbersikulo akong cellphone ko. Ano mo kina you know it by heart. Di na mo, nakalimot dagan na ako kung memorize good food. Ano bang ningon sa Kristo nga? Mabalik ko ng anak sa tao sa Panahon lagi nga wa ka nang expect niya. ulan lang ko nimo. Iba na Bitaw ako. na. Di na lahi na. Ito man Naman. siya nga samtang napang ang mga tao nga saksi ba na napay mga tao nga saksi nakalimot na ako. Mateo. So, basta lahi na lang to kay kasi nakalimot na ko. Ano na to? Sunod na ito. Ay,
Ano nang gipasa? Gali man na pinarikdak kilid. Ako lang ko ano, edit. Ana. Huwag ka makita. Saka gamay. Kana. Klaro gyapon ka eh. Ikaw na edit, ana. Hilom na po, may man na. Istorya na kay. Istorya na kay. Hmm? Istorya na si kay. Wala pa kung tabi. Ba na ko ni tabi buhi mo. Kaagi siyang kinabuhi. Pero bitaw kagis kinabuhi ngayon makalimutan ko. Pero hayaan mo na. Ganyan talaga ang buhay. Wither. Ito tao bigay na istorya. Na bitaw. Oo. Ayos rin din na sayo. Saan niya pag-plaster ang kinabuhi. Di ba, Ma'am Lord? Pero sa kong istorya ka ron, nakapatay ko 8 ka ok-ok. Imong istorya ron, kung saan man pod. Samok mo eh. Gilahi mo kagbuho. Iya tag istorya kada adlaw. Ma'am Flor, hayang tapalyaw eh. Ano kayo niya siya, uy? Ano ni basar ako? Looking bitaw Or ko utok sa sa baboy lami man siguro pod na. Asa kay ni Para pagluto? nasa iyang kuan, para nasa kanang kuan. Kanang tuslubuwa. Ito, Ah, slobuwa. oo. Tapos labuwa. Tapos sa Cebu na ana. Ano rin ang tuslobuwa? Utok sa baboy. Mure, anong itawag mo na siya tuslobuwa? Utangan og kanang onions, Suka. ano niya. Ano niya, mo ituslo ba na sa puso? Ah. Ang buwa-buwa ituslo sa puso mo na tuslubuwa. Susang kolesterol ana day baga siguro. Ba ba ko tilaw ana? Taga Cebu ka pa katilaw Ako na. tilaw ana. Naman na Cebu. Kana mga larang, mga bakasi, kakao Ah, na. larang, larang. oo. Oo. Uy, day Kasi kung wala ikaw mo naman biti taga iglaw. Uy, padadaan niyo mo. Wala, akong gipadaan niya ginamos. Gisod lang to yung buwan na nagsuutan. Wa man ko imong ginamos ng tini ko siya ginamos. Okay na kuno to. Ya ang utan yang giutan. Bisa mi pakan na to. Wa. Ikaw, Daghan kayo man to. mao ninyo duha. Unsay sabotin niyo? Kupanya po na di mo bana. Asa na siya uy? Ako ko ano nimo, wag akong bana, di man akong bana. Wa man ni mo agdaw sinauwaw. Sinangti maawaw na ako, imposible. Uy, Wala siya magdagutan. may mo Imposible na sinangti maawaw na ako. Nimo siguro. Ako man di mo ko maldita. Ingon sinangti na ko siya sus kana si Mim sa una. Labaw pa na anas anak ni Florami. Sigdagandagan niya apsun ko no di ka pa nga anak ko no ko. Nga dila. Dilaan ko no. Na dagan-daganan pa. Diha No, na. ko kaperesyo gid ni mo sa una no. Hungitan gukod ko na sila para pakanon ra. Ala. Dagan ug kanang nay muhilak labanan pa. Agoy. School siya. Amo na, spoiled man kayo. School kay ni Coco. Ngano man ang nihilak man, murag si Inday lagi karon ni no ko, mohilak gani ngano nihilak man na. Pag diri hilak lang ya. Dito ka ko, naminaw ko ba ko sagit na pud unsa na pud niya. Ino niya, gusto kag hangar. At nahana oh. Asa pud mo paglutas mo anak? Ito unsa pud Yung gatos kakakita. nimo? Taga na gina siya na. Nanay, sorry. Ayaw. Unsa pag gatos nimo, di bang kakita? Hiramon ko bisa asa ibunal. Ayaw uy. Di ako na tinalubunal hadlok ko naman among. Ako say maglagot ka, bunalan din ako na til. Pwede ko na kung kusgon kay. Ayaw ikaw mga gibok-bok mga ko siyang adlaw. Ha? Nuang nang imuha. Sa ibok-bok. Siya gibok-bok ko niya siyang adlaw. Ibok-bok dai ka. Ug ako maldita pa ko, kurata pa ka, mag-wrestling kitang duha. Ibok-bok ka. Tita kay na akong anak ni Naumanon. Sus, mangaway na gani na. Ay pangaway ha. Okay. Tuman siyang gusto. Kay amahan kay kasapan ako may nag bakba ra katanan. Agamahan di mo latos. Di mo latos na eh. Sahay ra pod. Puro ba ka ba? Kasi gusto na paskitan ako. Buing na ka. Tawag. Manawag ka kay bungol-bungol, marag way dunggan. Ang bata. Bungol na ka. Bunalan na ako. Ito nang hugas sa plato ganyan Ma'am M. Nangti. Yan na wag kung Ma'am Flor. Abi na Ma'am Flor to. Nangti to. Katong
Igsong nana. Diba katong ni-text ka nga gani ha, ni-text ka nga. Kasi mo ni-text ko, ay nag-inas. Ato dito Ma'am Amy ko. Pahiwat siya. Nangita ko. Kung may tao kasi nanawag og Ma'am Flor. Hawak may Sinangti nitingog. siguro ko. Ani balik og saka uy. Ah, sinangti pa siguro. Hi guys. Ano kita? Wow, yan yung ginamos. Talibos. Pagluto nga. Guys. Ganyan ko nila. Sabi? Balag sakit gams. Mas tapos doon. Namos ka na kang kadog. Walang kalamansi.